mga kagri, aniya kita karon dinhi sa probinsya sa Sikihor, lungsod sa Maria, aron saksihan ang pagpangapudapod sa abono sa atong mga makugihong mag-uuma nga nagtikad sa humay. Duha ka gatos ug 65 ka mga mag-uuma ang magadawat sa maong ayuda. Kini nga mga mag-uuma usab nahatagan sa hybrid nga binhi. Niining maong programa sa CHRF, giawhag ang mga mag-uuma nga magtanom sa hybrid nga humay. Duha ka gatos ug 5 ka sako nga abono kon 10,250 kilo sa abono ang bahin-bahinon sa mga mag-uuma. Ang ilang madawat nga abono nagadepende usab sa ilang nadawat nga hybrid nga binhi. Karon, atong hinabion ang presidente sa Likuan Sikihor Farmers Irrigators Association kon Lisifia. Kini nga asosasyon usab mao ang natumbok nga magdumala sa CHRF kon gitawag nga Big Brother. At usa nga paminawon ang uban pang mga mag-uuma nga nakadawat sa maong ayuda aron susihon kung unsa ang ilang ikasulti sa maong proyekto. Ika, maulad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Likuan Farmers Association mo'y napili ang usa ka Big Brother sa probinsya sa Sikihor. Usa ko na ka agit na mo nga mga farmers sa Likuan nga mo kayo nga mudala sa tibok Maria o tibok probinsya sa Sikihor. Kuan karon ang among nadawat ni pang seeds abuno. Nalipay ko mi nga natubag ang mga hangyo sa tanang farmers diri sa Sikihor nga natagaan mi og seeds ug abono kay kana mong seeds karon mahal kayo. Mahal po kay ang abono karon siyon ang among nadawat mga machineries sama sa ay isa ka transplanter duha ka turtle ug na pong ni kuliglig isa ka buko. Ang akong kapasalig sa usa ka Big Brother sa Sikihor Kihor nga maningkamot kami nga ang tanang mga ayuda sa gobyerno matagaan o pagtagad na mo sa Big Brother dayon ang among request sa probinsya sa Sikihor sa DA or sa PATCO nga matubag po nila ang among mga hanyo nga tumong para kayuhan sa tanang farmer sa probinsya sa Sikihor. Salamat sa Department of Agriculture nga hatag sa ayuda labi na gyud sa binhi nga habilis isigundahan dayog abono nga complete 20 kilos. Daghang salamat sa taga Department of Agriculture. Nagpasalamat sa mga nihatag. Nakadawat ko og binhi og karon abono 20 ka kilo. Kayo pasalamat ako kay para kadua na akong abono. Kaayo sa humay. Salamat sa taga-DA nga nahatag sila o ayuhan na nahatag ang abono. Pasalamat ko nga nakadawat ko abono nga naot pa unta nga sa sunod po pohon nga dili po miin taon nga di mi pasadahan. Labi na kay mahal kaayo ang abono nga dili po mi makapas ang among panginabuhi kulang nga manandagan kaayong salamat. Nagpasalamat ng kitagaan ni abono sa gobyerno. Dako kay kinagtabang kay makadaginot mi sa pagpalit kay mahal kay abono karon. Dahil kayong salamat. Salamat sa dili nga gihinabangan mi abono tungod sa among panarbaho sa basakan. Dako gikatabang ang abono sa panarbaho namong basakan. Mga mangingisda ang gihimo nga pagpanghatag sa Department of Agriculture sa abono dinhi sa probinsya sa Sikihor. Ilang gibutyag na dako gud nilang kalipay ug pasalamat sa ilang nadawat tungod kay maminusan ang ilang gasto sa ilang humayan. Inubanan usab sa paningkamot sa makanunayong pagsuporta sa Department of Agriculture sa ilang panginabuhian aron mas mulambo pa ang produksyon sa ilang humay. Salamat sa inyong pakiguban kanamo. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong Agri-Patroller, MJ Banglos.